Tapos na usab ang madagayaon ug puno sa kadasig nga adlaw. Panahon na nga mamahuway kita. Kung diin, uban sa grasya sa Dios, mubangon kita nga baskog ug puno sa paglaom sa umaabot nga mga adlaw. Salamat o Dios sa imong dako nga gugma alang nga rin kanamo. Wala nimo kami pasagdi sa tibok adlaw namong gimbuhaton, bugat man o dili. Pasilua kami sa among mga kalapasan ug tudloi kami makapadayon sa among tinguha nga moserbisyo sa tanan nga walay gipangayong balos. Hikapa ang mga balatian sa mga nag-antos gumikan sa wala damang kahigayonan ug patagamtama sa tinuod nga kalipay ang mga nagbangutan. Hinaot nga bubuan mo kami sa tim-os mong gugma ug di mapugnang panalangin samtang kami nagtinabangay ug nagkahiusa para sa kaayuhan sa nasud. Isip imong katawan. Kini ang 103.1 Wonder Radio Toledo City, Cebu is now signing off.